Kuya Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasa silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Umata ko! Pakita ko si Munang! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawag akong bangke. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Siray! Siray, naon sa bangka! Ano may singgat bangka? Ha? Nagdamgo na sa kulula. Sa may imong damgo? Siray! Anong may singgat ba ng imong mga mata nga nagtutok na ko? Tinay! Apo ko! Ano bihilak naman sa ka? Noon sa naman tao kang bataan ka, nagkagrabe naman ka. No, sakit ko lang. Pero la, ngarapirmi naman ko daman nun. Ay, kutas kayo. Ambot na unsa na ka. Huwat niya ha kay magkuha kong tubig. Ako dago. Tinuod ang akong damgo. Dili ko di tinuod kay damgo naman. Pero, ano doon na may mga liso akong kamot? Itanaw mo ka na. Huwag ibutang sa bintana sa iyong kwarto. Iyan ni ipatanong. Huwag ibuta sa bintana din sa kong kwarto. Idi itanong. Yan na. Yan ang tubig. Sige na, inom na. Tensa, alas ako dali-dali pa inuman na lang. Matukan ko. Kumusta naman ang imong utok? Ha? Tarong pa na. Tutuki ko ng tubig. Unsa man, nakaila ka pa na ko. Nakaila pa ko laoy. Ikaw si Lula Pasing. Ang mapinungga pa ang pinagaon ako, Lula. Onya, hain ka karon. Ay, niya sa sud sa kong kwarto. Adlaw karon o gabi? Gabi eh. Nalagi. Nalibog na siyam ka. Nalibog na siyam ka. Lula sa doy. Joke na to eh. Adlaw ron. Adlaw na. At tarong niya bataa ka ha. Lagi la o lagi. Kibaw ko adlaw ron.
Uga nga ako nga si Catherine Arana. Ikaw ko Lula Pasing Arana. Ako mama si Munay na Arana. Ug wa ko'y papa ka na lumos sa sabaw. Aw. Wa ka dyan ay mabuang. Wa taon la oy. Kauban nun sa masag ka. Over kay ka. Tuom sa kaanang bilya oy. Nilabuang na jud ko. Ay, tuod. Pag half day karon sa imong trabaho sa bahay nga tisa, ha? Kay mangukay ka na. Ha? Pasininaon na gyud ko nimo la? Perintah ko, kamatis bilya. Uy, Tony. Naibaw na kas balita. Cuman, Doon na ba ibabay ka? Nakita dito sa doon sa ospital do. Babaeng buang. sa, Pariente, tinay. Uy, Tony, kay nabuang man. ikaw ba bilya ba? Anong maapil ba si Tinay sa tanan ni mong storya, oy? Ang, kabuangan naman na siya. O niya ang babae kay nabuang na gid ba? Nagsigan na lang gud ang mata, di na mo tingog. Ano ba? Kung suman, huwag na kailan niya. Wa ko no, uy. Nagtuo mga ni si Tiyo nga tagalaing dapit tong bayhana. Unya, nagpataka na lang og lakaw. Pero ang akong pagtuo to ni nga, pariente gito ni Tinay. Ay, di dia, oy. Be, tagi na kong sa kilong kamatis, be. Ikaw ba to ni ba? Nganong ganahan man jud ka ana ni Tinay? Nga nagkiat man lang naong anak niya. Bugoy pag yun kaayo. Ay, pagbuot kung ganahan ko niya. Be, dalian ang kamatis, be. Nana. Ay, kakapoy. Limpyo na gyud ang tibok palibot sa garden. Klaro na ni makita gikan sa bahay nga tisa. Mission accomplished. Yan na. Nakatigom na sad ko og mga liso ining buwak nga verbena. Unsa gyud kay naong ining buwakan no? Yanong ganahan man si Luis nga mo niya akong itanom. Tinay, Ay! Oh, hello! unsa ka na gitanom ni mo diya? Aw, kwalo, nagpiso ko og liso sa verbena. Unsa? No? Dili. Ha? Dili na rin mo mahimo itanom din sa doon sa bahay nga tisa. Ha? Pero, si Luis mo na nagsugo na ko inilo. Ay, ano ang tanong ka man, ana? Ay, si Lois mo nagsuko ni mo. Oo, siya. Agaw! Agaw! Nganong miskod, ikaw din hisa kong pahulayanan sa dili pa hustong oras, Elmo. Doon na lang ka gustong susihon, agaw. Unsa man kana? Tinood ba? Nagipatanong mo si Tinay og buwak sa verbena sa hardin. Oh, Elmo. Apa agaw? Naibaw ka yun nga makadaot kanimo ang maong tanong. Kinahanglang mabuhi ang maong mga tanong. Ni ining tapita. Apan, unsaon naman lang ang imong... Kalimti ang akong kaluwasan. Ang importante ka na ako karon. Bao ang pagpanalipod ni Christina. Nakasabot ko, agaw. Lakaw. Tabangi si Christina. Kinahanglang mabuhi sa labing taling panahon ang iyang hardin. Oo, matuman, agaw. Oh, yan na ha. Natisok na tamo ha. O kinala mabuhi gid mo mga verbena mo. Ginadaan ko ikaw og tubig, Tinay. Salamat, Lo. Ikaw ba, Lo? Tunay kaibigan jud ka. Magyunahon-nahon kay ka. Ganahan ko nimo. Ang binambaso, Lobi. Unsa pa'y plano nimo? Ining maong hardin. Puna ni sa buwak. Ako ning lukupon dinhi. Ang verbena, sagulan ako mga rosas. Unsa? Unsa ba ka, Lo? Pero may lagi kang makurat. Mga nindot mo ng mga buwak akong gitanom.
Sige. Mao man ka ang imong plano. Tabangan ko ikaw sa pagbuhi nining maong galin. Tinuod ka, Lo? Imo ko tabangan? Sige, go, go, go! Pero, kinahanglan untop alas 3 sa hapon, mo pauli ka na. Alam mo, hangyo di ko ni Muluoy. Ha? Nga half day ra ko ron. Kay mango kay Miss Lula. Palitaan kuno ko niyag mabagong sinina aron mababay na kuno ko. Mas labing maayo. Dili, kanay. Dili. Pagpili diha o gusto nimong sinina kay mamili sab ko dire. Hala, uy. Kalain ka na ko tanawon magsulog kong sinina Lula no. Biya naman na to silingan, anak. Taon sa hilain, babae biya ka tinay ha, babae ka. Angay lang nga magbinabay ka. Labi na kung mo eskwela ka. Ay, Lula, uy. Kasunod nating abli sa klase, sa adlaw ka na mo eskwela ha, kay kuyaw na kayo ng klases gabi eh. La, Mamili na diha ka, mamili sa kudiri o ka ng para pang party ni mo nga sinina. ha? Pang-party? Oo. Sa una ba lang kung doon ay mo imbitas ni mo party. Kaya sabay mong isulob. Ay, Dili ko gusto mauwahi ka sa uban. Kinahanglan nga mulutaw ang imong kagwapa o kababay. la, di ta magdugay din ha. Kay may klase pa baya ko karong gabi eh. Kuhaon ta ka sa eskwelahan. Ay, naunsa namang kasinanding no. Upamagin siya may eskwela. Madayunan mo ka to siya. Kanugon sa kumigo. Siya naman noon ang nalibog. Siya nakitang patay. Catherine, Ay, kumusta? Luis. Okay pa ko sa alright, Luis, uy. Ha? Muhapit ba yaon ta ko sa bahay nga tisa ganina. Para magkuyog tapay mo din eh. Catherine, ibutang kini sa imo na una. Ang unsa, Luis? Ayaw ug ayaw gayon. Pag-adto sa balay nga tisa. Sa panahon sa kagabion. Aba, Ha? ug ayaw paglakaw. Nga ikaw lang usa. Kinahanglan may kauban ka. Ay, wa may makauban ako. Inigikan ako sa amo. Kay wa pa man mauliis nanding. Amo taon sa na to siya, oy. Maulian na siya. Ayaw ka balaka ka niya. Ha? May pagka-doktor sa daig ka, ha? Ay, Luis, layo pa man ang oras sa klase. Dali, manglingkod na ta sila sa mangga. Sige. Kay may importante kong isulti ka niyo. Sige. Anilaw na ta dinhi. Kay may suga man sab sa ibabaw sa mangga. Matahom ka kayo, Catherine. Luis? Oh. Nga naman ko. Ngano, Catherine? Nga nung malipay mag-ay kung makakita ko ni mo. Tungod kay, Tungod kay unsa, Luis. tungod kay dako kong kabahin sa imong kinabuhi, Catherine. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.